adlaw nga Sabado, mga higala, ani anapod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ang Department of Information and Communications Technology milusad sa eGov.ph Super App. Isip pagsuporta sa mando sa Republic Act 11032 o ang The Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, ang Department of Information and Communications Technology milusad sa eGov.ph Super App nga gilauman nga mag-digitalize sa mga nagkalain-laing government services. Ang eGov.ph Super App magtigom sa tanang online government services alang sa mas sayon ug mas paspas nga pag-access niini pinaagi sa usa ka one-stop shop platform. Pinaagi sa maong application, ang publiko mahimong maka-access ug maka-avail sa mga serbisyo sa gobyerno sama sa national ID registration, pag-apply og barangay clearance, business permits ug certifications. Ma-access usab dinhi ang e-tourism ug e-travel services, e-payments ug banking services, passport and driver's license application ug uban pang basic government services nga gitanyag sa mga national government agencies ug local government units. Ang DICT miawhag sa publiko nga pahimuslan ang eGov.ph Super App pinaagi sa pag-download niini sa ilang tagsa-tagsa ka mga mobile devices. Pagkahuman og download, morehistro ang user pinaagi sa pag-input sa mga gikinahanglang impormasyon ug human pwede nang magamit ang eGov.ph Super App. Ang maong mobile application available nga ma-download sa iOS ug Android mobile devices. 125th Independence Day sa Siquijor gisaulog sa mga Siquijodnon. Nituyog ang lalawigan sa Siquijor sa nasudnong paghandom sa adlaw sa kagawasan o ika-125th Independence Day. Sa Larena, gisugdan kini sa parada nga gisalmutan sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno o gisundan sa hamugong programa uban sa mamumulo nga si Dr. Marina Salamanca, Schools Division Superintendent o Officer in Charge sa Department of Education Division of Siquijor. Sa munisipalidad sa Siquijor, ang pagtimaan sa ika-125th Independence Day, gihatagan usab og dakong bili. Di nagsulob og mga Filipiniana-inspired costume ug barong ang mga mitambo nga mga lungsurano niini. Susama mga kalihukan ang gihimo usab sa mga lungsod sa Lazi, San Juan, Maria ug Enrique Villanueva nga gilagpuban sa motorcade, flag raising ug paghalad sa bulak ug hamubong mga programa sulob ang mabulukon ug maanyag nga bestida ug barong. Garbo alang sa nasod pagtinabangay ug panaghiusa ang ipasalanap sa kanunay aron na matamis nga kahapsay, maangkon ug ang kagawasan sa Pilipinas mula hutay. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Ug aniya usab ang maayong balita sa Bohol. Sa mga bagong tubo, daghan ang tuo nga ang labing karaang bulaanong katilingban dinhi makitaan sa mga kabaybayunan sa Dawis ug Tagbilaran. Apan sigon pa sa mga archaeologists, kung sa ubuhan o sa mga kalanguban nga kanhing puy-anan sa mga katawan sa anda mabini o kandihay, sigurado nga anaa usab kini sa daghan pang lugar kung kugihan lang og kaykay. Dinhing mga dapitan nakaplagan ang mga lungon nga tibuok nga kahoy nga giukit ug ang gilubong may pabawon nga gisukbit, mga nagkadaiya nga kun ug mga dayan-dayan sa lawas nga ang gilubong gisuluban. Dinhi may tinuohan nga ang kamatayon paglawig ngadto sa kapunaw-punawan ug ang mga pabawon aron may ikagasa sa abtan ug adtuan. Kung nakabantay mo sa mga dapugan nga may bukog sa baboy nga nagbitay, kana kay sa panahon nga mga bulaanon nangayam, ang ulo sa baboy nga nasapang mo ibutang sa altar nga halaran. Kini pipila lamang sa mga timailhan nga ang mga karaang tao kaniadto dunay nay clay o kulunan nga kagamitan. Ug kay kini niadtong wala pa ang mga katsila, dili kita sigurado din nila kini makuha. May mga tinipak nga batong lagit nga uluhan sa sapang nga hait, may mga kaa nga sudlanag tubig ug mga kon nga giadornuhan nga nagpakita sa mga kanhiay nga himan sa wala pa mauso ang bronze ug putaw nga mga kagamitan. Sa mga archaeologists, kini ang mga timailhan gigamit ng daan wala pa si Magellan. Gani dinhi na dihang bata pa ang kasaysayan. Busa kon buot pa nimong masayran ang tubod sa imong bulaanong kasaysayan, basa og pakisayod aron magamhan.
Gikan diri sa Tagbilaran City, Bohol, alang sa Mayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug di usab magpauhi ang Negros Oriental alang sa ilang maayong balita. Gipadayag sa Davao 2023 Regional Town Hall Meeting sa Dumaguete City ang nagkalaing-laing kalambuan alang sa mga kababayinan sa Negros Oriental. Gituki sa Davao ang importansya na adunay kaalam ang mga kababayinan labot sa financial savings ug stability aron molambo ang ilang kinabuhi. There is that sense of self-worth. Lahi gyud kung aduna tay savings and then akay knowledge on how to spend what you have saved, and then it's really empowering. Why? Because makahimo na ka og desisyon. Tumong og tuyo sa Davao na ipahibalo sa mga kababayinan ang mga lakang sa gobyerno alang sa ilang kalambuan. Usa niini ang AMUMA program sa DILG kung diin gitapok ang mga kababayinan sa mga LCAC barangays alang sa pagbansay-bansay sa financial stability ug ubang pang livelihood programs. Naniniwala po kami na may dignidad sa pagiging mahirap. So tuturungan po natin sa simpleng pamamaraan, lalo na ang ating ina ng tahanan, ma-inculcate na natin yung kahalagahan ng pag-iimpok. Papasok na po ang TESDA, papasok na ang DOLE, at other government agencies and institutions to assist you. Gawas ni ini nahimo sa paagi ang Davao aron matuki ang ubang pang issue labot sa mga kababayenan o gender equality. Aduna sab gipahigayong serbisyo caravan kung diin naghatag og libreng serbisyong medikal, legal ug social ang mga buhatan sa gobyerno, apil na ang kagamhanan sa probinsya. Gikan dinhi sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA Negor alang sa MBCV. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, kung mag-uba na punta, sunod si Mana.